Usa ka 28 anyos nga lalaki nga namaligya og chainsaw online ang gidako pinaagi sa entrapment operation sa otoridad sa Alabel, Sarangani. Pagpamaligya og chainsaw, nagkinahanglan matod pa og special permit gikan sa DNR sumala sa DTI. Ani ang detalye sa report ni Efren Mamak. Balhog karon sa Alabel Municipal Police Station kining 28 anyos nga lalaki human madakpan sa gikasang entrapment operation sa PNP ug DENR Centro Enforcement Team sa Barangay Maribulan, Alabel, Sarangani adlawng Lunes. Kini human namaligya og chainsaw online sa kantidad nga 15,000 pesos nga walay permit gikan sa DENR nga usa ka kalapasan sa RA 9175 kon Anti-Chainsaw Act. Sumala sa suspect, wala kuno siya'y kalibutan nga nagkinahanglan pa di ay kini og permit gikan sa DENR. Una lang ko yung idea ko ni baligya man ako tangan di permit ana sa DNR. Matud sa Department of Trade and Industry, ang pagpamaligya og chainsaw nalakip sa ubang negosyo nga gikinahanglang irehistro ug dunay special permit. Specific to the chainsaw, regulated nila in DNR. So you have another permit. Tawag na ko ana, if I may have a term for it, is like special permits. Sugyot sa mong suspect nga unta dunay igong pagpahibalo sa katawhan kalabot sa maong regulasyon. Dapat magbutang sila mga sa barangay, mga karatula ba nga kani bawal magbaligya ingani kung wala ingani nga di ba? Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.